And this is also the interest of the world. Maunisiya ang Dako kayo ng pagtagad sa Kalibutan. sa milabay ng mga tuig sa wala pang pandemic. Ang ato ng mga kaigzuunan, ukitang tanan. Daghanta mga plano sa ato ng akinabuig. Apan na balda kine human ng miabot ng kasiratiyan sa pandemia. daghan daghanta mga plano. nga nga bungkag daghang mga tinguha nga nga balda o daghan ang mga kinabuhi nga nakalas. Tungod niya na, kinisiya nakatayog sa kalibutan, nakaapikta sa lain-lain ng mga ahinsya sa kagamanan, labi na ang ato ng mga paninapi o labi na gayud ang pagdagad sa maayong panglawas. pakita sa pandemik karon busa atong kipanginaot, nga ato nga matipigan ang ato nga panglawas tungod kay kini siya di lamang ato nga concern kundili dili usab kini siya concern usab nganha sa Ginoo sa matag usa kanato dinhi kagabi on, ato hinumduman nga ang maayong panglawas is not something we can buy sumala sa panultion sa usa ka manunulat however it can be an extremely valuable savings account. So, siguro, dun na daghan ng mga nakuptan ng bahandi. Apan ang pinaka-importante ng bahandi ng ato ng matipigan mao ang maayong panglawas. Dugang pa pang nga panulot yun, nga, nga ang panahon o ang panglawas. Duhakini ka mga dagko ng mga assets that we can recognize and appreciate until they, can, they have been depleted. Sumala ni Dennis Wealthly. Buti pa sabot, nga di nato ma-value o unsa kamahinong danon ang maing panglawas, hangtod, nga kinisiya mawala nga ni kanato. Tinood sa daan ng mga panultiyon, nga ingon, when wealth is lost, nothing is lost. But when health is lost something is lost. Budi Sabot dako kayo kinisiya og bili alang sa ato nga pagkinabuhi nga kalibutana. Unsa man ang maayong panglawas? Mau kini ang una nga pangutana. Ang daan nga kahulugan sumala sa World Health Organization mao kini ang magagiya kanato nining ato nga pagtuon karon. Ang health na kapasantop nga usa ka estado usa kini ka kondisyon nga diin ang ato nga physical ang ato nga mental ang ato nga social well-being na anabutang sa maayo nga kondisyon and not merely an absence of disease or infirmity so mga kapaglaom mga kaigsuonan bisan pa kung imong gibati nga ikaw walay sakit apan daot ang imong hunahuna mo na gitawag ma'am o mental problem o mao kini kasagaran ang nahitabo ni atong panahon sa pandemya adunay dako kaayong problema matiktahan usab ang imong pagpakiglambigit ngadto sa imong mga kaubanan nga mga katawhan So, ato usab nga iskutan. Unsa man pod ang temperance o pagpugong sa kaugalingon? Sumala sa Merriam Webster. Ang temperance is a moderation in action, moderation in thought, moderation in feeling, moderation in or abstinence from. pa sabot mga kapaglaom nga ang temperance is the moderation of what is good and a total abstinence to what is harmful or bad. So ang pagpugong sa kaugalingon mao siya ang paghatag og pagregulate sa mga butang nga maayo alang kanato ang paglikay sa mga butang nga makadaot sa atong alawas that is temperance sa pagpadayon, mga kaigsunan, good health and temperance are closely related. It is inseparable. Buli pa sabot nga, kung naa kay mayong panglawas, tungod kay imong gitipigan ang pagpugong sa kaugalingon. Kung adunay problema ang imong panglawas, gumikan kay siguro imong gihatagan, wala nimo tagay pagtagad ang pagtamod sa pagpugong sa kaugalingon. So kini siya nga mabutang interrelated good health and temperance. Sa pagpadayon nagahisgot nga ang maayong panglawas is God's ideal. Mao kini siya ang iyang tinguha, mao kini siya ang iyang standarte, mao kini siya ang iyang nga ginahandom nga makabot sa matag-usa kanato. Gani sa unang nga paglalang sa kalibutan, ang Dios nagahisgot makapito kabises sa sulat ni Moses diha sa Hinesis 1 ang pulong nga maayo Hinesis 1:4 Hinesis 1:10 12 18 21 25. kanunay siya nagaisgot nga nagaingon sa iyang pagkakita human nga siya nagapamulong o migawas ang mga butang, nagayngon siya, and it was good. Apan sa pag na sa 31, verse 31, iyang gisgutan, it was very good. So kanunay siya nagadala sa mga maayo nga pagpanglantaw diha sa iyang paglalang tungod kay kini siya ang iyang tinguha diha kanatungtanan. God gave Adam good food an abstinence of one kind. Sa Kapitulo 3, 2, nagahisgot kini siya, nga samtang nagpaturok si Hiuba, nga Dios gikan sa yuta sa tanang mga kahoy, nga mga nakapahimuot sa mga mata ni Adan, o naghatag siya og maayo nga kalanon. Sa English kita nga, naghatag kini siya o good food. Apan taliwala ni anak, diha sa tanaman, aduna usay kahoy sa kinabuhi. O aduna si kahoy sa pagila sa maayo o sa dautan. Ang pangutana ni ining kagabion karon. Ang tanan bang butang o kahoy makaon ba diha sa tanaman sa idin? Nga ang Dios mo may naghimo niini Ang tubag dili. Sumala sa gisulat sa Genesis Dos, versikulo dos. Siti, versikulo dos. Dos Paingon eh. sa unahan. Ang Diyos nagahatag o kalainan sa mga pagkaon, mahugaw o mahinlo. Nasayod ng daan ang mga katawan. Tungod sa isa diya nga naghatag o pagmando ang Diyos ngadto kang nuwa. Sa diha, sa panahon sa lunop, nagaingon siya sa tanang mga mananap nga mahinlo. Kumuha ka og tinagpito ang laki o ang bayi sa mga mahinlo. Apan nga sa mga mahugaw ng mga mananap, tinagduha laki o bayi. Wala nang kipanganlan o unsang klase nga mananap ng mahugaw. Wala gipanganlan o unsang klase nga mananap ng mahinlo tungkol nasayod na si Noah, nasayod na si Adan, o unsa ang mananap nga mahinlo, o unsa ang mananap nga mahugaw. Bonas panahon sa lunop, niingon na Diyos, magkuha ka o tinagpito alang sa mahinlo, magkuha ka o tinagduha alang sa mga mahugaw. pa sabot, nga naanang daan, doon na distinction aduna na'y kalainan nga gihatag sa Dios ug mao kini siya ang pag-exercise kon unsa ang pagpugong temperance diha sa pagkinabuhi sa una nga mga ginikanan adunaay tulo ka food groups sa Biblia ideal food permitted food ug forbidden food kini siya nga mga grupo sa mga na mention sa Bible ng mga pagkaon. Dili ang tanan pwede kaunon apan na mention kinisiyang tulok ka mga grupo sa mga pagkaon diha sa Bible. Ang ideal food gimension sa Genesis 1.29 Genesis 2.8 nga maukinisiya ang mga grains, fruits, and vegetable ang mga gitugot ng mga pagkaon na mention sa Deuteronomy 14. ngadto sa versikulo 1, ngadto sa 21. Apan ang ginabdili ng mga pagkaon na usab na mention diha sa Deuteronomy 14, 1 paingon sa 21. Kini nagapasabot nga dili ang tanan ng mga butang nga gihimo sa ginoo puydi kaunon. Gani nagamensyon sa versikulo 3. Dili ikaw magakaon sa bisan unsa nga mga butang nga dulong tanan. Ang Dios mo ay nagasulti ni ana. Og iyang gimensyon sa klaro gayod. ug ang baboy. Grabe iyang yung gimensyon. Kay pikas ang kuko apan wala magapangusap sa iyang kinaon mahugaw kini alang kaninyo. So kini siya nga mao nga pulong mga kaigsoonan, dili kini pulong nako, dili kini pulong sa mga tao, kun dili ang Dios maoy naga-mention ini sa diha nga siya nagahatag og instruction. Ang pagpadayon sa pagingon ini, nga sa unod ni ini, dili kamong magakaon. Di usab magahikap sa patay nga lawas ni ini nga maong nga mananap. Klaro kaayo mga kaigalaan. Klaro kayo mga kapaglaom nga ang Dios nagahatag ni ini nga maong pulong aron nga ang tao maka-exercise siya diha sa pagpugong sa iyang kaugalingon og mabat niya ang kanindot sa panglawas. Subay so, ni ana ang uban nga gunahuna nga sa daang testamento gi sulti sa Dios ang mga mahugaw apan sa bagong testamento gihinlua na sa Ginoo ug mao kini nga mga paruganan nga mikuyanap nga na sa uban ng mga katawhan ug mga grupo sa mga katawhan ginabase nila ang makita sa buhat ni Jesus atong yaging gabi nagtanaw nagtan ko sa Facebook nakita nako ang usa ka tawo nga nagahimo sa pagpresentar nga nga nung dili pwede kaunon nga gihinluan na dito sa buhat jis. Tanaw na to, og unsa kining maong uh, naratib sa panghitabo din sa buhat jis. Si Pedro nakakita og pananahon. Diha sa yang pananahon, dunay ay habol nga gitunton. Sa diha nga sinatulog, nakita niya ng maong pananahon, og naa din na ang kasi klase nga mga mahugaw nga mga mananap. Ug human ana giingnan siya sa tingog na gingon, kuha ka Pedro ihaw ka og kumaon. Apan si Pedro mitubag nga wala pa ko Ginoo nakakaon og mahugaw gikan sa ako nga pagka himugso. O gikan sa iyang pagkabatanon. So, kini siya nga mao nga mao nga mga punto sa Biblia. Kini mao nga mga pagsulat sa buhat jes gisumpayan kini sa pag-ingon ayaw ing na nga mahugaw ang mga butang nga gihinlo ana o di ra kutob ang ilang nga pagbasa busa nagaingon nga pwede na di kaunon ang tanang mga mahugaw kay gihinlo ana sa Ginoo apan ang bersikulo 28 nagahatag og pagpasantop unsa ang tumong ni mao maong nga maong nga nga nakita ni Pedro Versikulo 28 na kayong siya, Og siya kanila, Nang hibalo gayod kamu, Nga dili angay sa usa kahudiyo, Ang pagpakig sandurot, Kon sa pagduol sa usa kadumuloong. Tungod kay sa ilang mga practices, Sa ilang mga kultura, Sa ilang mga balaod, Dili pwede nga ang hadiyo makasandurot nga to sa mga hintil. Kaya kana sila mga mahugaw nga mga tao. Busa si Cornelio. Gipakitaan usab o aon sa Dios Ang manulunda miadto kaniya o pangingon. Adto ah, si Simon. Nga ginganlag si Pedro. O nga ng panahon na mausab si Pedro nakakitag pananaon. Nagsugo siya o ka katao duha niya kasulugoon ug usa kasundalo aron adtuon si Pedro. Sa diha nga naabot dito ang mga tao nga sinugo ni Cornelio, si Pedro nagapamalandong, nakahinumdom sa iyahang nakita sa mananaon og iyang giingon dinhi. Apan ang Dios nagpadayag kanako. Nga walay bisan kinsang tao nga paganganlan nga bastos o kon mahugaw So ang gipasabot sa maunga panan-aon dili mga mananap ang gihugasan kundi ang mga tao, og nga mga tao, walay paghatag og pagtagad nga lahi kundi kining mga tawo adu na aduna usab silay eh, kaluwasan base sa pagkamatay ni Jesus. So ang gihugas sa mga tao nga aron nga sila makabaton o kaluwasan mao ang dugo sa Diyos. So pa pasabot kung gi hugasan ang mga mananap, apil ang mga mananap diha sa kaluwasan dili. So, klaro kayo ang gisulti sa basahon sa mga buhat. Nagapadayon ang lahi nga mga baruganan. Suporta sa una, -una nga pwede na kaunon ang mga mahugaw kay si Jesus mismo ang nagsulti nga dili ang nagasulod sa baba -ba mo ay makapahugaw kung dili ang nagagawas so ang tanang mga butang nga uh, musulod sa baba -ba, dili makapahugaw apil na ni ana sa ilang unahuna ang mga mahugaw nga mga mananap tungod kay gihugasa na apan kung tan-aw nimo ang maong nga uh, context ni ini, wala maghisgot og mga mahugaw nga mananap gani ang audience ni Jesus ni mga hudiyo, o gili mga, mga tao nga kumakaon o mga mahugang mananap. busa ni mao nga maong uh, uh, sitas o basahon sa Matthew gitklaro gayod ni ini. Sa versikulo 20 nagingon, These are the things which defile it a man, but to eat with unwashed hands defile not a man. So, ang... Context wala magahisgot sa mananap ng mahugaw. Kung dili nagahisgot, diha sa tradisyon, sa pagpanghunaw. maayo magiging po ng manghunaw. Pero layan ang ilang practice sa pagpanghunaw ni anang ila ng mga kultura. O maokinisiya ang gibadlong o gikurek ni Jesus Mga kaigsunan, mga kapaglahom. Kung ang mga butang na hinluan na diha sa buhat Jesus na hinlua na dito sa Mateo na hinlua na sa uban ng mga sitas apan si Pedro si Pablo nagpadayon sa pagsulti nga ayaw na kamo paghikap o mga mahugaw so nagihapoy mga mahugaw hangtod gani sa magbalik ni Ginisos nagahastag siya o pagtagad sa Isaiah 66 Miss City nga kantong nagapadayon sa pagkaon sa mga dulumtanan sila mudangat sa kalaglagan sa adlaw sa pagbalik sa pagpadayag sa Dios. Giyon sa pagguba ang prinsipyo sa temperance. Dito sa kapitulo 3 sa Genesis. Ato nga makita mga kaigsuunan mga kapaglaom. Nga sa diha nga ang yawa misulod ngadto sa bitin. Naga hatag kini siya og paglingla. Tarao na to giyon sa niya pagguba ang mao nga uh, prinsipyo. O nagaingon siya nga to sa babae, kinsa ni siya ang bitin. Nga di ay, nagingon ang Dios dili ka mo magakaon sa tanan, sa tanan ng mga kahoy, sa tanaman, tanaw ragunin mo, iya nga ang sweeping statement nga ang tanan. Apa ng babae mitubag nga sa bitin? E, Iyan dili. Makakaon kami sa bunga sa mga kahoy sa tanaman. Apan, sa bunga sa kahoy nga anaas taliwala sa tanaman, miingon ang Diyos, dili kamu makakaon ni bisan magikap ni ana, aron kamu dili mamatay. So, ang giguba sa kaaway sa Diyos, mao ang hunahuna sa tao. Mao ang hunahuna sa babae. Busa, diri nagasugod ang pagpakasala. Diri nagsugod ang mga balatian, diri nagsugod ang mga sakit. Mao kini siya ang gitawag og the pathogenesis. Mao ni siya ang sinugdanan sa mga balatian o nga sumala sa sinulatan ni sa Patriarch and Prophets nga ang sala nga nahimo ni iba mao si believe the words of the devil. She believes the word of Satan. And she did not believe the words of God. Inay nga ato siya mutuo sa Dios, dito siya mutuo sa pulong sa kaaway. Asa ang una nga nahitabo nga pagpakasala. Ang una nga paghimo sa pagkasala, mao ang pagkawala sa pagsalig. This is the beginning of the pathogenesis. Distrust ang pagkawalay pagsalig sa unsa unsang mga matang sa hutong. Kung mawala na gani ang pagsalig, musangpot yung nagtos kamatayon. Distrust, misunod ang paglapas. Misunod ang pagkabulag, disfellowship. Misunod ang pagbati of uneasiness. Misunod ang disintegration. Misunod ang proper nga disease. Dysfunction, disorder, despair. And the last is death. Ang reverse ni ini, mga kapaglao mao, nga atong tuuhan ang Dios, mubalik tangad to pagsalig, huwag mabat na na to ang kasiguruhan diha sa kinabuhi. Tulog ka mga dagko, nga mga hilo, sa lawas, nga kon kini siya imo nga mabatnan magalambigit kanimo mao kini kanimo og kasubanan unsa man nga mga hilo ang ato nga nasod nagahimo og Republic Act 9211 Tobacco Regulation Act of 2003 regulating the packaging sa paggamit sa pagdistribute sa maong uh, butang tungod kay dakok kini sa kadao tanawa ang sumala sa World Health Organization that about 6 million people die of diseases related to the use of tobacco mas daghan pang nangamatay sa paggamit sa tabako kaysa nangamatay gumikan sa COVID-19 kay sumala sa statistics sa report nga more than 6 million ang nga matay. Apan, kining sa kamatayon gumikan sa paggamit related to tobacco use, 6 million a year. O ginaingon din nga, every stick of cigarette takes 7 minutes of your life. Sa Republic Act 9165, nag-aiskot kini siya sa Comprehensive Dangerous Drugs of 2002. Kini usab dako kayo og damage di lamang sa physical apan nga na sa mental og usab sa social. Dako kayo nga mga damage sa mahitabo diha sa komunidad. Gani ang ato nga former president mao kini siya ang iyang flagship sa iyang pagpagamanan. And that is the war against drugs. Tungod kay dako kayo, kayo ni siya og kalambigitan sa kadaot dinhi sa ato nga sosyedad upat lang kapadulngan ang mahitabo ngadto sa prisuhan kon mental hospital kon ngadto sa si rehabilitation center or ngadto sa menteryo upat ra ka ang padulngan kon magagamit kanini ang sunod nga gisgutan mao ang paggamit sa mga alcoholic beverages mga ilimnon nga mga makahubog unsa man ang pamatuod nini sa World Health Organization. The harmful use of alcohol is one of the world's leading risk factors for illness, disability, and death. Daghan kaayo nga mga kinabuhi nga nakalas usab niini, ini. Daghan po mga panimilya nga nabungkag. Daghan mga relasyon nga naguba. gumikan ni ini. It is primary cause of more than 200 diseases and injuries in global results. And approximately 3.3 million deaths each year. So kung imo ni sumada kada tuig dunay 3 million. Kung pila na katuig ang paggamit ni ini. Ingon ni anak kadako kayo og kahasol og damis nga nahitabo. Og la, gawas pa Anna, ang mga Accepting figure of reasonable estimated of all countries in the world based on 1.25 million annual road fatalities mga disgrasyas kadalanan, minilyon matagtuig. Unsay gisulti sa Biblia may tungod sa ilim nung makahubog. Unsay ihatag niini? ini. Kasakit, kagulanan, kasubo, panag-away nga walay hinungdan. Daghan kayato itong makita ng mga news nga ang anak gipatay sa amahan, ang amahan gipatay sa anak, ang inahan gilugos o adunay mga pag-away nga walay mga hinungdan, sakit sa lawas o mga balatian, mga kamatay. O sa may giingon sa Mangi Alamon, sa Proverbio 23, versikulo 21, Kinsaman ang walay may kasakit, kinsaman ang may kasubo, kinsaman ang mga may panigbingkil, kinsaman ang mga may pagbagulbol, yung maglakaw sa dalan, magsigsinggit, Buno no? Mga mga tao nga na impluwensya na sa alak. Musinggit o kinsay isog. Mao ni nga mga panghitabo. Kinsa man ang may mga samad nga walay kipasikaran. Kinsa man ang may kapula sa mata. Kung sa gingon ni Hari Solomon, mao kadtong nakapabilin sa pag-inom-inom. Wala ba nga hubog? Inom-inom lang. Itabo sa una sa paguli sa kumpapa, pagsugat sa among iro, Huwag niya kay hubog. sa mong iro, looy kayo. Pagkadaghan ng mga panghitabo, ang hinungdan gumikan sa influensya sa alak. Mga kapaglao, mga kaegsunan, nga ano nga gipunting kinesiya sa Biblia. Wala man mag sa Biblia, huwag man tayo maminsyon, may itong tabako, I do not know, huwag pa ka-encounter. Pero wala man sa panahon. Ang panahon nga, Grabe ang dagko ng mga kasinatian diha sa Bino. O mao kini siya gitagaan kini ng pagtagad. Ang mga hari gidumilian sa pag-inom o Bino. Nga naman, gumikan kay basi makalimot kas kasuguan. O hinoon, balit nimo ni mo ang ustisya. Mauna nga gidid-an, usab ang mga hari sa paggamit nini. Nga nung ang mga saserdote o mga pare Dili usab sila gitugutan nga muinom og mga makahubog ng mga ilimnon. Nga naman, aron nga sila dili mamatay. Aron nga ang mga pag sa mahugaw ug mahinlo, dili malimtan. Boto pa sa dako kayo og kapangakuhan. Ang mga saserdote, ang mga kapirian, na usab sa mga balaod, sa tibok nga kaliwatan dili ka pwede gyud mo inom o makahubog nga mailom nun. Nga si Daniel sa iya nga panahon nagdumili siya sa pag-inom sa pagkaon sa mga harianon mga pagkaon iya kining gihimo intentionally ingon din sa Daniel 1 bersikulo 8 apan gituyo ni Daniel So kung tuyuon gid ay Ma'am Chantel, di gid ay pwede. Pero kung imo lang luag-luaga na imo nauna kay ukira ay mawala ang imo nga paglantaw nga makadaot kini. So si Daniel purposely sa lain nga mga mga version sa Bisaya gituyo niya. He intentionally Iya gyung gidumilian aron di mahugawan ang iyang kaugalingon sa mga lamian ng mga pagkaon gani human sa napulo ka adlaw nakita kay nangayo sila og panahon nga testingan lang i-compare maghimo mog study gipakaon mga butanga gipainom ni mga mga ilimnuna sila wala after 10 days nakita nga mas mangyalamon sila og mas himsog sila kana nagapasantop sa paghatag o pagtagad unsa ang ginatipigan nga prinsipyo pagpugong makasulod ba sa gingarian sa Dios ang mga palahubog bugat ni siya mga kapaglaom og nga kon ikaw nga minaw nga dunay mga kasinatian ni ini hangtod karon paminawa ni siya dili ni gikan sa ako kun dili usa kini siya kapag painumdom sumala sa biblia nagaingon Ayaw kamu pagpalimbong. Walay mga kawatan, walay mga dalo, o mga palahubog, o mga tigpasipala, o mga tulisan nga makapanunod sa gingarian sa Dios. Bugat ni nga pulong, apan makahatag kini kaayuhan. Sakit man sa tong kasing-kasing, apan maghimo siyang tambal aron nga ikaw maka ulat sa pagbalik sa Ginoo. Unsa pagyod ang lain nga tambag sa gisulti ni Apostol Pablo? sa tambag niya sa mga katauhan sa Dios? Bugat ni nga mga pulong nga iyang gibuhian. Ayaw kamo pagkuyog-kuyog ni mga tawo nga mga palahubog. Bugat ni siya nga pulong. Kay unsa may mahitabo kon ikaw nag-apil dito og kuyog? Naglingkod ka dito, unya sila nagtagay. Unya dunay makaagi, may ubog ka nga. Uy, si pasto naginom na dito. Muna nagpahatag o pasidaan. Ayaw ka mo Kay birds of same feeders. Di, mauna siyang mga kutisyon nga makahatag o mga unahuna nga dili maayo. Ang Biblia nagkundina sa pag-inom sa bino. Sa akong gisulti, wala ino minsyo na to, sa ubang mga butang apan kini gihatagan o dakong pagtagad kay mao kini ang common nga pagitabo kay kung naapay illegal drug sa una nga naka practice siguro iapil po na kay dako kani sa damage the whole totality of person ang kinatibuk-an nga pagkatao ma damage kun sa ganito ang baruganan sa paghubad sa maing panglawas it is a complete No? Status is a state of complete physical, mental, social. Apan labaw pa ni nag a usab kini siya spiritual. Gumikan kay mao kini ang ato nga foundation sa pagkinabuhi nga maminato doon. Si Pablo ba nagrekomendar sa pag-inom o bino? ni kanunay na madunggan, Pastor, pwede man mo inom bino, gamay lang. Tambal sa kuto-kuto. Mau ba? Atong basahon ako sa ikingon ni Pablo. Uy, naagi di ay. Nagaingon siya, ayaw pag-inom o glunlon nga tubig lamang. Kundili, pag-inom o gyutayang bino. Kanang gingo, gyutay, maragpiting gyutay ang yun. Alang sa imong kuto-kuto o sa imong masubsob nga pag masakit. Yun nga, Wa may maglawas kasi gi magyapog inom. Mayon nga Walang may gibati. Kasi hindi mo ginom. Mau ba ang buti masabot ni Pablo ni ini mga kaigsunan? Dili. Kaya ang bino, dunay duha ka klase diha sa barang kasulatan. Una, ang duga sa paras. Ang mga bino gikan sa duga sa paras. Apan, dunay fresh, bago nga duga, nga gipuga, siya ang ginainom apan aduna poy mga duga sa paras nga fermented na mao ang maka hubog nga mailim nun. So ni siya ang gihatag nga kalainan ang duga nga pisco, nga bisan gani ang Dios di mapud pwede nga sobrahan kay makadaot pod makataas sa sugar Labi na ang mga fermented nga wine makadaot. Unsa may gingo din eh, Makahubog nga bino. Dili ni siya girekomendar ni San Pablo. Busa, sayop na nga una nga niinom kay kay tambas kutukuto. Ang gitambal nga rekomendasyon mao ang mga presko nga mga prutas o duga sa prutas. Unsay handom nga gipadayag ni Apostol Juan ngadto kang galos. Kinsa galos? sa English gayos. Kini siya usa ka alagad sa iglesia. Usa ka tao nga hospitable, maabi-abihon, usa ka tao nga matinabangon sa buhat sa Dios. Si Pablo, si Apostol Juan nagasulat. sulat, unsa iyang sulat? Na makita sa 3 John 1:2 nagaingon. Hinigugma address ngadto kang Galus ginapanghinaot ko nga magmauswagon unta ikaw sa tanang butang. So, giapil na din na nga unta mag-increase ang iyang paninapi. Kay, manggitin na bangon man siya. Ginahandom taniya niya, mga baton, panglawas, gumikan kay siya. Usa ka tao, nga maabi Maingon usab, nagaingon siya, nga mo-increase usab ang imong kalag. So, gisgutan niya itong niaging mga gabi eh nagarefer ni siya sa iyang espirituhanon nga bahin nga puntos pag kinabuhi aron magapadayon sa pagserbisyo diha sa iglesia mga kaigsuonan mga kapaglaom mahinungdanon ang pagbaton sa maayong panglawas nganuman sumala sa Roma 12 bersiklo 1 aron nga kita magapag-alagad This is for service. Usa may gingon ni San Pablo? Busa hangyuon ko kamo, mga igsuon, tungod sa kaluoy sa Dios sa pagtugyan sa inyong mga lawas, ingon nga halad nga buhi, balaan o ginangpunon sa Dios. Unsay sumpay? Ang halad nga mao ang inyong espirituhanon nga pagsimba. Sa lain na version kay reasonable service. Ang ato nga pagserbisyo, mao ang pagsimbas Ginoo ang atong pag pagserbisyo ngadto sa uban mao ang paghatag og pasidungog sa Dios kay ang imo nga pagbaton sa main panglawas mao ang katuyuan sa pagserbisyo mga kaigsoonan mga kapaglaom nganong gusto ang Dios nga kita makabaton og main panglawas aron nga kita makapangalagad diya kaniya ang pag-alagad nga kaniya mao ang paghimaya kaniya kay gipalit kita Dili na kita iya. Busa himayao nato ang Dios diha sa atong lawas. nganuman kay kita templo sa balaang espiritu. Busa kung magakaon ka mo o magainom o magabuhat sa bisan unsa. Wala lang ni siya but kon kung unsa ang imong gikaon. Kay ang lifestyle naga involve kini o unsa ang imong gipasulod sa baba o unsa ang imong gibuhat sa imong lawas maskin unsa ang imong pagabuhaton nagagamit ka ba sa panahon gamitan ang panahon para sa paghimaya sa Ginoo kanang imong pag adto simbahan usahay magsikag ukab sa imong Facebook ang butog mahimaya bang Ginoo ni anak samtang wala ka na minaw sa wale. kita ginapalit sa Dios na kita sa dugo. So kung unsa may atong pagkabuhaton, ka makapahimaya sa Dios. Sa dili pa kita magtapos, gusto nako na ipahinumdom. Nga ang Dios sa kalinaw nagabalaan unta sa tibuok nga pagkatao nato. Og ang inyong bugos nga espiritu, kalag og ang lawas pagabantayan unta nga dili masalawayon inig-abot sa atong ginoo, ginoong Heso Kristo. Nindot kaya itong mga pagtuon at tumiagi mga gabi, may tungos pagbalik sa ginoo. Gusto sa Diyos nga sa iyang pagbalik, maandam kita busa sa atong tipigan nga atong lawas, makahatag o paghimaya sa ginoo. Ang gusto sa Diyos, dili lang taas nga kinabuhi. Ang gusto sa Diyos, dili lang ingon nga makaangkon ka og maayong panglawas apan labaw pa ni ana mga kaigsunan. mga kapaglaom gusto ang Dios nga kita makabaton og kinabuhi nga dayon pagkanindot nga tinguha dili lamang maayo atong lawas aron makaserbisyo kita sa pagpangalagad apan ang iyang tinguha mao nga makadawat kita og kinabuhi nga dayon unsay iyang tumong sa pag-ani sa kalibutan. Niingon siya, ako mi ani aron sila makabaton og kinabuhi. Di ba nito to? Aron nga kita makaangkon sa kinabuhi. Sa pag ni Ginisos, mao yang tumong. O nga kini nga kinabuhi madagayaon gayud. Usa ka kinabuhi nga abundansya mapuslanon makahatag og kahimuan alang sa paghimaya kaniya sa ako nga pagtapos gusto na ibilin nga bisag unsa ang imong himoon ining kalibutan na dili kita exempted sa mga balatian maskin unsa pa imong pagtipig usab sa imong pagkinabuhi kita vulnerable sa mga balatian apan gipadayag sa Dios ngadto ni Juan nga adunay dapit nga gitagana niya alang kanimo kanako Diin wala na'y balatian. Wala na'y mga kasakit. Wala na'y mga kagul. Wala na'y paghilak. Mga pag guwapo pagyod nga mga punto ng nga gipadayag. Na wala na'y kamatayon. Mga King sunan, sa dili pa kumulingkod, gusto na ako ipakita mo ni ang akong asawa mga kapaglaw. Kami karon nagatubang og dako nga struggle sa panglawas. Mao ni human ni ang akong presentasyon karon nga gabi ko sa Davao. Ako misis gidayagnos og problema sa heart. Kalit lang ni siya na nahitabo. Wala kami nang kapamalandong nga karon nga tuig usa ka dako nga struggle sa panglawas. Og nabalaka ako sa tanan nga mga kahimtang. Karon siya naminaw. Doon ay mga panalangin gihapon mga kaigzonan. Mas nilambu pagayo lang among pagminahalay. Ining panahon nga doon na siya balatian. Iampo pagpadayon ang iyang kahimtang. Doon na siya ay infection sa heart. Og nga gikinahanglan nga siya operahan apan nagtuwa ko nga ang Dios adunay mga intervention salamat sa inyong mga pagampo ang ato may panglawas importante apan musugut kag sadili kitang tanan vulnerable sa mga balatian ang pinaka importante mao pabilin ta sa Ginoo maski unsa ang mahitabo na kita diha sa kasiguruhan sa Dios. Ako ang iyo ang tanan sa pagduko sa mga ulo sa pagampo. Ginoong Dios, salamat sa imong pulong. Salamat sa imong mga saad Nagtuo kami ang usa-usa kanamo adunay daghan nga mga hagit sa kinabuhi. Apan salamat nga ikaw nagadawat kanamo. Itugot o Dios nga nining maong mga oras amo mabatnan ang imong gisaad nga magatubag sa among pagampo. Tugot o Diyos nga ang uban kanamo nga naminaw, na handom sa si pagdawat kanimo makabaton nini. O karon among gidala, diha kanimo ang tanan. Pasaylo kami sa mga salat. Huwag salamat sa imong grasya. Tungod sa ngalan ni Jesus. Amen.